Ay mga katik-tik, maadto mi sa Salawaw. Karon, sakay namin. Kahit sugba mi dito bangos, magbiko, dagan. Oy, kanang makakita kinsay makakita sa sudlay isang at kay pagpangita na ako mo iwan ang pagpula. Gunit lah. Ay mga katik-tik, mangita kami kanta kay kanina gitag darang kanta mga karaan man ako ha. Ay mga katik-tik, morning. Guan sa akong pagumangkon karinderiya. Nga kasi Wilma. Unsa apelyido ni Wilma kuan? Ha? Wilma, iya ba na karon ba? Asin sa kuya Jirik. Re? Jirik. Si Wilma o ang iyang bana si Jeric. Mao na ila karinderiya. Ay mga dali deliver. Ay mga katik-tik. Kung magsugod na sila, mag-open na sila pag karinderya, kung mag-eskwela na yung klase, maunod si ila karinderya. Pamalit mo diri, kay ang ilang magluto ay taga Surigao, layo kayo yung ginigiganan. Ha? Layo ang gigikanan sa gikan sa Surigao magluto. Tilawi isa ang gikan sa Surigao manluto. Kay di ba na, di na mo makauli og lagyo inyo ulian. Tilawi dayo ninyo kung magluto sa Lunes pon. Lunes. Ano may klase Lunes? Mao ni ang takiya diri ane. Ay, katik-tik. Iyang bana nanuroy pag nagbaligya pag isda. Wala uy, nasa santo ninyo. Nag Nagpalit ang tubig. wala isda niya. Napadara, gamay. Ito mga katik-tik. Ay mga katik-tik, mo ni ang bana tong ni Wilma ganiyan kung siya ram isa kay nagwa pa may ang bana kani mao na siya. One. Ako pag umangko ni asawa, pag umangko na po ako siya.
Mauni gikan mauni. Gikan sa Surigao nga mo ay manluto di are. Ina makatilaw mo balik-balikin mo. Magkakinaw ka mo mga katik-tik sa nilutuan sa Surigao nun. Asa may sa laman. Unsa ba? Sa mula man. Unsa ba? Ay mapugnatag ka na ako. Sige rin yun. Hi! Hi! Dada. Hi! Alain. Apir! Dada! Dada! Bye-bye! Basta, sana all. Abrihe! Kapit yun eh, tingin ako kung ginang aksyen. Ay mga katik-tik nangaluto na nga mong hinugba, kinilaw, biko. Mauni among salu-saluhan. Yan, dito pa mo. Sungko-sungko pa ko sa ilan. Kasungko. Nangita na. Di, sa vlog ra ba? Di ba di? Kasangko-sangko, pagkasangko-sangko, pagkusaon na ito, pirmero yung ipon, silahon sa balay ng antikrising taon ba, no? Ay mga katik-tik, manguli namin. Hingkaon ko kaan ka ng santol. Perting as klo malabaw pa sa limoncito. Nadaot na akong kuan. Dagway. Hindi kay daot pa, daot. Wala na. Wala na ito pagkakayod. Ipon ako rin. Wala din, hindi nagkuyog, yung pagkaman, hindi ka mo nakuha sa sunod. Sa sunod, bantay, bitaw ka. Labo ko maumog ka, ako na yung mag- Wilma, may sipon na bilhin na Wilma. Dili naman ko na. Dito sa Lawaw. Asa sa lawa. Pangulingon man po dyan. Gani, tama-tama. 15 mo. Ay mga tik-tik, nakauli namin sa among balay. Karon pa dyan may ako. Bawas yung mga katik-tik kagi. Ay mga katik-tik, nalingaw dyan ko dito sa ako pag umangko dito sa Lawaw.
Kay nagsugba-sugba mi, nagbiko, nagbidyoke, naginom og isa ka par nga long neck. Kilaw. Nagkilaw, nagsugba og bangos og nagbiko. Nabusog kami mga katiktik ko eh. Maurag makuha ang problema basta makalakaw ko ba, dili ko diri magpuyo sa balay kay nasulang ko sa mga bata padlungon. Dito kay malingaw man ko. Shout out na lang kang Ma'am Glee o kang Sir Hector Serna o kang Ma'am Glee Serna. Shout out usab kang Ma'am Milani o sa iyang bana o sa iyang mga anak from Amerika. Shout out kang Kuya Dino. Shout out mo diha tanan. Shout out kang Eden Bringer o kang An-An Cinco from Lebanon o kang Levit Morelos from Japan. Bringer from Japan. Shout out sa taga Panabo, Danan, Davao, Butuan, shout out mo. New Corelia, shout out. Sabi ng kapitan sa New Corelia nga. Kalimut na ko eh. Taga Santo Tomas, shout out. Shout out usap sa taga Parmahel. Kang Chris Lugatiman, kanining Lugatiman, kang Cha Lugatiman, o kang Brian, o sa ilang anak, kang Aboy. Boy, shout out ko diha. Labi na sa atong kapitan sa Parmahel, si Pablo Tagnipis. O si Narsing Tagnipis iyang asawa, o si Tata, o ang iyang asawa Tagnipis. Shout out ko diha from Parmahel. Shout out mo tanan mga katiktik nga mo tan-aw ning among vlog karon adlaw. Si Wako wala makauban kay gidala nako kay mag-vlog lagi dito. Wala kay nagkuha siya sa ilang garden, nagpa-garden sila daan karon nga kanalan, ipabukdo daan ang sa tunga Sa eskwelahan. sa eskwelahan. Wa siya mauban kay graduhan ko no, sa kong grado na. Bak bata dito. Ay, magtuagos garden kay kuan ra masulunis. Tan-awon daw kuan na ba? Sugod na bang kanal. Ay mga katik-tik. Salamat sa inyong pagtan-aw kani nga video na mo karon. Sa amping mo kanunay. Bye-bye.